Ang tibuok Biblia puno sa simbolo ug mga hulagway, ug mga tipo nga nagpunting ngadto sa usa ka mas dako nga katumanan. Kini mao ang gitawag nga tipolohiya, ug mga hitabo ug karakter sa karaang tugon nga nagrepresenta sa usa ka mas halangdon nga butang sa umaabot. Pananglitan, si Adan usa ka tipo, ug si Kristo ang antitipo. Ang mga halad sa templo usa ka tipo, ug ang kamatayon ni Jesus mao ang tinuod nga katumanan. Karong taknaa atong tukyo ng usa sa labing nindot nga tipolohiya, si Josue, ug ang tinuod nga Josue, nga gipunting ngadto kang Hesukristo. Ang pulong tipo nagpasabot og hulagway, simbolo o pattern sa usa ka mas dako nga katumanan, sama sa usa ka anino nga nagpunting ngadto sa tinuod nga butang. Sa karaang tugon, daghang mga tipo ang makita. Samtang si David nga hari sa karaang panahon, nga katipo kang Kristo nga hari. Ang sistema sa mga halad, tipo sa sakripisyo ni Kristo. Busa ang tibuok. Biblia usa ka sugilanon nga nagdala nato ngadto sa usa ka sentro nga persona, ang mao si Hesukristo. Sa Deuteronomio kapitulo 18, gisulti ni Moises nga adunay moabot nga propeta nga sama kaniya. Si Josue misunod kang Moises sa pagpangulo sa Israel. Nakadawat siya og direkta nga mando gikan sa Dios ug misunod sa mga sugo sa pagpanguna sa katawhan. Apan ang tinuod nga katumanan ni mao si Jesus. Siya ang hingpit nga propeta nga naghatag kanato sa kamatuoran gikan sa langit. Si Josue nagya sa Israel paingon sa yutang saad. Si Jesus nagya kanato paingon sa kaluwasan. Ang mga gubat nga gipanguluhan ni Josue usa ka hulagway sa espirituhanong gubat ni Jesus batok sa kaaway sa kalibutan. Pagkahuman sa bautismo sa Jordan, si Jesus nakig-away batok ni Satanas sa kamingawan. Human sa 40 kaadlaw, misugod siya sa buluhaton sa pagluwas. Sa krus, gipildi niya ang tinuod nga kaaway, ang sala ug kamatayon. Sama sa paghatag ni Josue og kadaogan sa Israel, naghatag usab si Jesus og espirituhanong kadaogan sa tanan nga mutuo. Siya naghatag og tinuod nga kapahulayan. Siya naghatag og panulundon nga dili madaot. Siya naghatag kanato og kinabuhi nga dayon. Sama sa Israel sa panahon ni Josue, ang iglesia karon nagatubang usab og gubat dili batok sa tao, apan batok sa espirituhanong kadautan. Si Jesus mao ang naghatag kanato og hinagiban. Sama sa gisulti sa Efesos 6, ang taming sa pagtuo, espada sa espiritu ug kupo sa kaluwasan. Ug sama sa Israel nga gisaad og yuta, kita usab gisaad og espirituhanong panalangin. Ang atong panulundon dili yuta sa Kanaan, apan ang kinabuhi uban sa Dios. Ang pinakadako nga katumanan sa tipolohiya ni Josue, mahitabo sa katapusan sa panahon. Sa dihang si Jesus mubalik, ang tanang puwersa sa dautan laglagon, ug ang mga matarong dawaton, ang hingpit nga panulundon, ang bagong Jerusalem, ug ang bagong langit ug bagong yuta, sama sa Israel nga mitabok sa suba ug misulod sa yutang saad. Kita usab mo tabok gikan sa kalibutan paingon sa walay katapusang kaharian sa Dios. Busa samtang naghulat kita sa iyang pagbalik, kinahanglan magtubuta sa pagtuo ug pagkamatarong aron sa adlaw nga moabot siya makita ta nga andam. Si Josue usa ka dako nga lider, usa ka mandirigma ug usa ka maayong alagad sa Dios. Apan siya dili mao ang katapusan. Ang tanang bahin sa iyang kinabuhi nagpunting ngadto sa usa ka mas dako nga manluluwas. Ang tinuod nga Josue, si Hesukristo. Siya ang naghatag og kadaugan, siya ang naghatag og kapahulayan, siya ang naghatag og panulundon. Pinaagi ni Kristo, makasulod kita sa tinuod nga yutang saad, ang kaluwasan ug kinabuhi nga walay katapusan,
Magpabilin unta kita nga matinud-anon samtang naghulat sa iyang pagbalik. Og dugay na nato kinigihandom sa atong kinabuhi. Nga mauban nato siya sa langit nung puluyanan. Nga mao siya ang tinuod nga Josue